madugay, makumplito na ang road widening o graveling gikan sa Sitio Linay, Diwan, Dipolog City, paingon sa Barangay Sinaad, Sergio Osmeña nga maoy nagsilbing lakturanan sa duha ka barangay. Sa ingon ni Ana, hapsay na gayod ang pag-agi sa mga katawhan gikan sa Sergio Osmeña, paingon dinhi sa siyudad sa Dipolog. Ang dugang detalye sa nato gikan ni Luribi Kabilin. Ipahimuslan sa mga personahe sa PEO, pinaagi sa kumpletong ekipo kun balance fleet ang maayong panahon aron mahuman ang paggraba sa bagong dalan gikan sa Sitio Linay, Barangay Diwan, Dipolog City hangtod sa Barangay Sinaad, Sergio Osmeña. Gibana-banang mahuman karong bulan sa Nobyembre ang kapin kun kulang 6 ka kilometro nga road opening o graveling sa kagamhanang probinsyal gikan sa Sitio Linay, Barangay Diwan, Dipolog City hangtod sa Barangay Sinaad, lungsod sa Sergio Osmeña. Gibutyag ni Mr. Benzon Hamak, ang project in charge, nga nahuman na ang pag-abre sa maong dalan, samtang ilang gilauman nga kung dili lang magsagunson ang mga pag-ulan, mahuman na usab nila karong bulan na ang 3 ka kilometro nga nahabiling grabahanan. Gipaambit usab niya nga nahuman na usab nila ang pagbutang sa 11 ka tamburong o RCP ug pagasugdan na pud nila ang konstruksyon sa usa ka box culvert. Matud ni Mr. Hamak nga dako ang kalipay og pasalamat sa katawhan sa maong karsada nga gihimo para nila gikan sa kagamhanang probinsyal sa administrasyon ni Governor Roberto Uy. Sa pagabot nako diha tong September, dako kay kalipay ang mga katawan ang napita tungod kay nakita nila nga hinahinay na nakita nilang kalambuan silang barangay. And then ang matag area nga maagyan sa maong karsada, dako pud og kalipay ang matag usa nga gidonate jud nila para sa ilang produkto nga dili lisod ang pagdala og sayon kay dadon sa merkado. Muna nga pasalamat silang dako ni Gob sa ako na kay nabi si Kapitan na dako siyang pasalamat ni Gob tungod kay kining project paspas ang maong pagdagan bisan tudog ulan-ulan gihimo namo ang tanan para dili lang ingon nga ma-behind ang maong project tungod kay gusto pud namo isip mga trabahante nga mapadali gyud ang maong project tungod kay mo na gusto sa atong gobernador. Muna nga sa among gihimo aning dapita nga kikan sa Sinaad, Barangay Sinaad to Sitio Linay, aduna tay kulang or kapin sa 6 ka kilometro nga opening sa karsada o graveling. Aduna tay 11 ka buok ka 11 ka set sa tamburong nga nahuman na natog himo o karon pagasugdan na po ang atong box culvert nga diin dako po siya. Ang gusto gani unta sa mga katawan nga spillway lang para madali, pero ang gusto gyud ni Gob nga himon sa box culvert para mas komportable ang mga katawan sa pag-agi sa maong karsada. Kung na lang gyud mo init og mga duha paingon sa 3 ka adlaw sa ka semana, ang estimate namo ni mahuman ni siya og 1 ka bulan within this month mahuman gyud ning projeka. Dugang niya nga nakabinipisyo usab sa maong dalan ang katawhan sa kasikbit nga kabarangayan sama sa Barangay Marapong, San Francisco ug Mabuhay sa lungsod sa Sergio Osmeña nga dinhi na mag-agi kung moadto sa Dipolog gumikan kay gawas sa mas duol kini masayo na pud karong agiun. Sa tanan nga nagpuyo sakop niining barangay Sinaad, dako silang kalipay ilabi na ang ubang sikbit nga mga barangay sama sa Mabuhay, San Francisco, Marapong. Kung mato sila Dipolog, diri na sila mangagi tungod kay matud pa nila perting sayuna og nindot kayo ang dalan nga gihimo sa atong gobernador. Gisaysay pa ni Mr. Hamak nga tungod kay buot nilang mapasayuna ang pagbiyahe sa ilang produkto, midunar gayud ang mga tag-iya sa matag maagian nga luna. Samtang nagpasalamat usab siya sa tag-iya sa nagdonar sa quarry site nga matud niya buot pud nga manindot ug mulambo na ang ilang lugar. Muna nga dako po kay magpasalamat bisan pa sa tag-iya ning quarry, diya ra jud ning coordinate tungod kay gusto pud niya nga ang ilang area maanindot og ma-plaster ang ilang karsada. Sigun pod ni Mr. Hamak nga dako ang iyang pagpasalamat nga pinaagi sa pagtinabangay sa team sa Heavy Construction Equipment Balance Fleet nga gipadala sa Provincial Engineering Office kon PEO nga naglangkob sa 5 ka dump truck, 2 ka backhoe, 1 ka grader, 1 ka pison ug 1 ka loader. Paspas ang ilang pagtrabaho sa maong proyekto. Kay numduman nga sa bulan sa Mayo ning tuiga,
gisugdan ang pag-abre sa maong dalan. Gikan dinhi sa Sitio Linay, Barangay Diwan, Dipolog City, Larry V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Katawhan ning atong lalawigan sa Zamboanga del Norte aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong lalawigan. I-like ug i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte ug i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katawhan makabalo sa kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among mahibal-an ang inyong mga mulo ug opinyon. Sinana nga pagi mapadayon ang hapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pangagamhanan. Hangtod sa sinagayon kini si Chris Sapong nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mga balita para sa ZNPNN ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.